Sus, lahi na dyan yung kalibutan ron ba? Chismis dito, chismis dire, politika dito, politika dire. Banyak mapili, masoko. Tayo wala mong papa dire. Sa mong to? Balik na lang ko Balik na lang sa kong gikuanan. Pang, kalayan na lagi ron. Ang tabi-tabi ron tang tao ba? Puros chismis, puros politika. Basta magduol ang puros politika. Kasi, kung ibita po, idool ako ito. Asuko na ako ng kampanya. Kampanya, maganda sila. Karoon niyo, wagi, paano ka nakaraliho kwarta? Karaliho kwarta. Kaya yata, nawaton, pero nalang mangaya ko di puko. Karon ko ada mangwarta tag ayo. Mangwarta tas pikas, mangwarta putos pikas. Lagi, pero initan ko ta, tabali-bali. Ano mo dai? Inom po nato nga. Oy, nangwarta in taon mi. Ana onde nato. Sa una bitaw unsa man to? Na ingon sila nga. Nagwartar tayo, ilalapit pagkasukuha kay wala sa kwarta pika. Kita lahi man ta. May lagi ni og sa layo pa kay adinag ko. Pagka-ultima ora na. Langan. Kawan ka hinik uban kay sige pabantang bilar kan kisa mga ama wala yung awa. Na ako matulog mo jud ko. Bahala ron mo da. Karon liwas pagkaugma eleksyon na. Matulog ko Galangan-langan lang gabi-bilar pagkaugma. Butara pa pagkaugma nya. Pirat-pirat kay abot kay 2%. Politika. Ni uban mo sige magani panaykap ni uban ani. Ato sa tabok bang. Kakorta po ta dito. Dito man ang hatag. Lang Kapitan Valencia. Dan Kapitan Bayawa po adto po ta dito asyar. Ini mo kasi kapitan, walang hiya mo. Tuwan. Nyara mo gud sila goy ingon nga. Oy pangwarta mo pero sa kuan jud ta, sa min. Anak ma sa min jud ta. Tanawa ni pero gumayo pag nang gugot gamay. Dali ba atas bukas pika. Di magubot kay ino man ato nga kwarta pero sa min, Min man kita. Karaang kapitan. Dinana kay kung sa ona bitaw halos sa ona inga mga kapitan. Sige, mamarta mo nya karon lako ko halos sa. Sana ka kupik ato nga kami na ko prokuso taga kupik ato. Wari atong gabi una ba magita ang kupik. Para man sa kapitan nga. Pangwarta mo dito sa pikas kapitan. Ako yung Sibirin, oy. Di makadaog no awa yun. Kaya na nga mapawa mo ng warta. Dito rin po gyapon mo ni butar. Dangan. Kakarinig sa una. Maragin na sa kumpiyansa kay sa tanga ko mo kay napilihan ni Ibilin, oy. Kalosos. Mawarta na iyo. Sige. Marta ta sa kaparensia. Kaya ito makatawis lang po. Mugana kita mangwarta pud ta. Ako ina sa boy. Gado lang po eleksyon punya. Daga betul kapitan. Asan tagi boy. Suba sige ta ang ako ibo. Daga tug ang sa kapon. Berensya sila. Alang nga nagon sila konversasyon ni Valencia. Saka anak na tiket sa dito. Natagaan. Tiket kapon katong bugas. Pamugas ko no to. Siya lahi ra ng budget ana jong ha. Ako naapo day bugas, naapo day kuan. Kani tikita day na din ni sulod.
wala ba maginaladaan? Hindi gusto maganda nila magana ang tao. Mas maayo na kitang doha mangortar kita. Pikas-pikas, kwarta ta dito, kwarta ta dire. Duro gino, kwarta ta. Sigurado gid. Kwarta gyud ta. Naagit to. Naagit ta. Tang sa na. Sa karong ganing mga ta dito, di ta agi. Kasi di ta taga agbugas. Baka man ato po tayo ka kapitan. Taga ang tagbugas dito. Karami pa panahon ano? Karami po kami kinalagbugas. Ako kinalangsod-an. Ato ta ka Valencia, sinay sudan dito. Kaya may mga karpa dito sa lutong linaw. Jadi ato po ta ka kapitan ng litson. Ato sa bulan, balik ka na bulan. Ato ta ka kapitan bro kay litson. Na lagi. Ila dito na tuy karpa. Dito ato na linaw lang kapit nilang kaya Dodo Valencia. Ya kakapitan ron kay naamang po litson. Kap dagam ni kapitan kap taga imig litson kap. Sa karong ganing mga atong karoroy, posible. Hindi mo na lang. Sa ako nakatagin sa mga na dyan, wala ka mapya sa mong budget. Baklay ko. Sabi ko ito kong nuna. Tiga akong nuna. Pag-abot sa paskilahan, ingan na si Dilo. Muna kagbutan dyan? Butan to ko ron? Butan di ko ron. Bahala ako yung budget. Tingnan mo Dilo. Kasi wala ko. Dili. Nakatawa tayo ko. Ingas man nga. Ako ba itong giingnan ko si Kuan? Dilo, ito ingnan Dilo. Nawakli na ako ato. Isombre pa.